bulky challenge, tagay challenge. So karon tong buhaton ang twist ani namo is nakita mo na i-coke na yang ever beloved nga tanduay o of course ang suka. Kani. So unsa ang twist ang challenge? Kani yung baso karon is empty pa man eh. So butangan na mo matag baso og tulo ka klase na tanduay, na coke og na suka. So iparaw na mo ginadto sa kanta nga bulky tagay challenge. Tapos kung asa mo unang baso iya gyud ang imnon. Diretso ah. Tapos kung kinsa ang masayop mo inom siya half glass nga tanduay. Kami ay. Klaro. Klaro. Sayo ka ni. Ingon ay Tulog ka sayo. ang klaro kama utay ni naong kung say makainom mo. Klaro pa sa sa English nga degrado. Kanira ko. Nara tanduay. Butang iso kaya ba? Kini suka og Di Yo pina. Oh. Toyo tayo. Naluto. Ha? sabot tayo. Inuman gila sa gid. Imnon na imnon. Bantay. Ito ay kasi Dire dire. Wala ito bigyan wala ito. Wala. samiyan eh. Alternate. Ayaw ang suka. Nasa. Inay bustak lang. Wala ani mo na mo kubutang. Okay, game. Hands down. Here we go. Final na inom ha. 1, 2, 3, go. Go. Ipasang tagay imo ako ipasang tagay imo ako ipasang tagay tagay na. Ay ko. Paisot. Oh, tanda. Ako. Jawa si Rizwan. Inom liling tandoy Inom. ah. Boy, so ka imnon na. Ay, imnon na. Oh, inom so. Inom kaya ako dagan kayo. Sumay. Meron kita sa tanduay. Kokoy binag ito. Meron na sa daan ko. Di ko kre. Di balik ka to suka dire. Tuyang man naman. Tay. Okay. 1, ato switch. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3. Ipasang tagay imo ako ipasang tagay imo ako ipasang tagay tagay na. Ay, wala. Unsa na? Suka. Oh, winas. Unsay mo manong? Kaya ako kaya nakadala. Okay, dupliyo na to ang tanduay. Ayaw na, duha na no. Dupliyo na ang tanduay. Tapos, Duhay suka. angko, butangan sa Tanduay suka, imagine. gamay nga suka. Tanduay angko. suka. Coke ug suka de. Tanduay Butang suka. og coke. Og suka. Umana man tanduay kuan, umana tong umana dira na di. Ayaw na, Be, isa tanduay ko. ko. Ay, 1, 2, ako yung maarigi master. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3. Ipasang tagay imo ako ipasang tagay imo ako ipasang tagay tagay na. Ayay. Ayay. Oh, yes. Yes, jackpot. Wala yun. Kay tanduay nga suka. Yawa, Tanduay. kung nanay suka man. Tanduay ko. Tanduay suka. Tanduay yo. Niya eh. Tandoy ko. Naina. Final round. Kinahanglan nga mainom sila ang kuan ni isa ray makuha. Or duwa. Dua. Wala duwa para sa partner. Coke. Tulo. Dua. Wala tog coke. Tanduay. Gamay ro. Og Suka. suka. Kaya suka. Pero atong i-mix sa duwa makabok. So, Lamian. Oh, kana ran dua makay ko na. Inti ni tanan. Oh, kana. Hey, Garon. Relax. Ang twist. Oh. Kinanglan straight. Dili, ang twist mo talikod ta tapos i-rearrange lang baso. Kaya mo ano baso? Dili, may bawa nang ibaso pero wala ka pala sa ibutang man. Sige, talikod. Na i-rearrange ang baso ni Kuya. Arrange to ya, taruan na i-plaster sa ako noy. Mana, dali ra. Ayun na sa kumpiyan. Okay. Yay. Suka tanduay. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3. Ipasang tagay imo ako ipasang tagay imo ako ipasang
paminaw, unsay paminaw. Saan ipadala? Suka-suka, buha. Grabe ka, Lord! Yes! Grabe ka, Lord, kayo eh! Oy, kato, tanduay, suka, og kuk! Sagol! Luya kay. Uray! Kaya alin yung natutagdoy na. Paanaw. Luya kayo. Habo ang kinaon liling na.